Muni din hilang Munisipyo Castro. Manilinaw di anak. Tanawon tadri ang ilahang balay. Kisa tuy mga karaan tao din hindapita. Muni din balay ni Munisipyo Castro. Sibyo Castro. Oh, muni din hi. Kini di ani sa una tabuan ni din hi. Hindi ani. Tabuan. Kana man ilang balay diha. Karaan kayo ng balahya. Sinaynoning Castro na lay mag-anha-anha diha. Karon mingaw na kayo daghan na kayo mga lubi diri. Muni din hidapita sa ilang Munisipyo Castro. Langoy-langoy mi dodong mo as-as. Wow. Naligo mi diri sa swimming pool sa bukid. Lingaw ng limbok, mas na mag-isip kagadanon. Ito kuya uy. Ito kuya. Ano ginagawa yun? Ito pangpak. Hindi ko rin. Lolo. Nalipon. Ganda, kumamandaryo. Kaya hindi tubig makamot.